Hello guys, may papakita kami sa inyo. Kinasun. Kinason daw yan nakakain. Ang tawag? Yan, sarap. Sarap yan. Kambuay. Ha? Kambuay. Sa fish pond namin yan guys. Ang laki-laki oh. Nakakain daw yan. Anong luto, Nay? Sarap. Kahit ano. Adubuhin. Adubuhon. Sino ba? Gatan. Diba? Hilawin. Maraming ulam dito. Mauulam. Lamin ang hilawin. Yan oh. Dami. Kinason. Lahi rin ni siya. Kuan. Hilawin ang hil. Kahamok oh. Ano gato? Kuan inin suso. Oh. Kagang. Kagang. Taiwan hil. Taiwan shell. Puno na. Di ko kata mo bisi-bisi. Ha? Ya kata mo. Ano naman? Ta. Bye-bye. Oh, marami kaming tinanim dito. Mga bagong saging. Maliliit pa yan. Ta. Dayon. Yan. Tsaka yan. Andun pa. Thank you for watching.